Grabe nakita lang gali nako ang smile ni Fatherland bitaw no. Marag nawala sa akong kabalaka sa Bagyo ani ba please lang. Kay lagi ani man mga panahon na day no, grabe ka Bagyo ba. Mo nang nagdodoha jud unta ko aning idayon ba namo ang birthday ni Fatherland. Pero lagi kay excited man kay si Fatherland mo biyahe mo nang amuan na lang jud gipadayo. Pero nawala ang akong kahadlok day no nga nakita nako si Fatherland day nga grabe jud niya kalipay. Kay karon man gud no is wala koy laing gipangandoy kun dili makita nako ang kalipay ni Fatherland ba. Kay bahala mo gud badlungon kay si Fatherland day no is maluoy gapon mi ani. Sa muta bitaw nakita bitaw nako siya day no nga grabe na jud niya kaniwang. Mo nang nagsakit akong dughan day oy please lang. Kay kami magong anak ni Fatherland day no is maluoy kay mi ani niya. Mo na bahalag badlungon kay si Fatherland karon no is maluoy gapon mi ani niya. Ay grabe day tanawan niyo ang posisyon ni Fatherland day maradyo contractor oy please lang. Kana bitaw hinabin-hinambi din akin-akin ra sa tiil. Ay maradyo dako kay sa tanang napaldo sa pagka-kontraktor ba. Bitaw oy anyway bitaw day no mitras na apa day atong ginikanan day no is ato sa buhaton day nga mapalipay nato sila. Ug mao jud unta na dapat nato buhaton sa atong ginikanan no nga mapalipay nato sila sa gamay nga pamaagi ba. Di man ko perpekto nga anak day no pero pinangga nako nga ako mga ginikanan. Ug mao ra day to no bye oy.